Mayi, mayi. Hi guys. Labay mo sa inyo, mayi. Tigis yan na ila ka, mayi. Lila ka na inigdayon sa kabitaw ni mo. Nakakunoy bayad yung dako kayo. Taas po. Takumbay, lahat na. Ngan suwiwi. Siya ka na bitaw sa tigis. Tita ka na. Na isa kaon. Babaw mong tudlahan na ba? Buatan hal dito. Good morning, good morning. Kami lang yang. Oh, dagat tuloy. Dagat na sa may dagat sa Mindanao. Ay. Oh. May dagat sa Mindanao, guys. Repet lamay ini rin. Sa kao naman eh. Tigis. Di pa kabot lila. Di pa kamot sa lungsod. Ano ito, sundanas. Dili na yung karsada na pa dong tigis. Lila na likod. Oh, lila na ni. Kasi. Ano pita? Tigis naman yun. Nang iskina, lagi ko no. Iskina sa kaon. Ano ay? Kanto siguro ko. Dos andanas.